Ikadawang tuig sa pagsaulog sa Virtual Higalaay Festival sa Cagayan de Oro City, nagmalampuson. Anang report ni Cyril Chavez. Bisan pa man sa hulga sa pandemya, wala kini nakapugong aron makaselebrar gyapon ang mga Cagayanon sa tinuig nga Higalaay Festival sa Cagayan de Oro City. Apan mas strikto nga mga guidelines ang gipatuman karon tuiga kung itandi sa milabay nga tuig, ilabi na karong anaa sa MECQ status ang syudad. Apan taliwala pa niini, nahimo gyapong mabulokon og lingaw ang kasaulugan. Usa sa mga nahimong main attraction karong tuiga, ang Carnival Queens kung asa nagtigi ang nagkadaiyang contestant gikan sa lain-laing barangay ug nahimong madaugon ang kandidata sa Barangay Carmen. Wasab nagpauwahi ang mga local artists sa syudad, sanglit misalmot gayud sila sa Parada Minirela. Ubay-ubay ka mga miniature motorela ang gipakita atol sa kompetisyon nga adunay mabulokon nga disenyo nga gahulagway sa syudad. Barangay Carmen gyapon ang midaog. Giatangan sab ang virtual adaptation sa tinuig nga Kumbira Live Competition, usa ka culinary show ug live competition. Nagkadaiyang putahe ang gipakita ug gipasigarbo sa mga Cagayanon chef sa syudad. I could really say yes, it was successful. We were able to stage it. We had a good help from our production team. Nahimo mang malampuson ang mga aktibidad bisan sa pandemya. Oh, okay naman po para mag-safety sa tao. Para ang tao malikay sa COVID karon panahon na. Pingis, bitin. Sa ako mangod is ako na experience lahi ra gid ikumpara sang una. Taliwala ni ining tanan ang importante nga dili nato makalimtan ang mensahe sa kapistahan. Ang mas mapaduol sa Ginoo, pinaagi kang Senior San Agustin nga mo'y patron sa syudad. He did not leave God anymore. He tried always to stay close to God. He did penance. He did a lot of prayer. He controlled himself. And then he really defended the church and the teachings of the church. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.